ngano nga daghan yun ni pagsulay tungod igsuon sa himaya dungog nga giandam sa Ginoo kanato kun ato kining palig-unon ang atong pagtuo labaw na igsuon kining espiritus kabalaka kahadlok nga atong masugatan. Isa na siya og pamaagi aron nga iyong pagtuo mulikon. Sulayan ingon pa ni Pedro, sulayan ang bulawan pinaagi sa kalayo. Ini pakaha ang atong pagtuo nga mas pililhon pa sa bulawan. Ang bulawan lumalabay lamang igsoon apan kining atong pagtuo mao kini ang mulungtad kung atong patubuon. So igsoon ikatulong rason kana siya nga atong gihisgutan karon aron nga malig-on kining atong pagtuo. So dalaygon ang atong Ginoo igsoon, ayaw paghunong kay karon ako nang ihatag ang ikaupat nga rason ngano ug kini ang ipinaka-importante